Nara diri oh. Temo slide. Dili mo igo siya sa init. Station niya gold yung hanap. Ada ito sila. Ah, nara. Tuyok no. Down dia. Alabi, tamot. Tamot ha. Nara di dia. Oh. Nara oh. Nara diri. Nara dia. Down lagi dia. Oh. Hari diri yo. Wala na dia. Taas. Mauna na. Nagbabag siya nakaanaw. Oo, nagbabag. Kusog yun. Naglaon siya. Babag. Pagka ko nang hiloy. Tunga. Dentro no. Pero magubalo. Lantaran eh. Putla. Ka dito.